Usa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin intawon og mo asinso. Apan bisag unsaon, igo ra gyung makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsud-an lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag bi-ay sa uban. Matag adlaw na ning kamot kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wa ko'y kangkong, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Magdari to pistola di ay. Huwag magdato pistola. Ikaw nagasulti Damo mo lang nga to ba? Okay. Arman lang sa likod. Hindi naman sa ko. Oo. Unya, di ka nang paltos. Di ni mapaltos. Paltos ba iti karol ani? Di ba ni mo Ay, hoy! Hoy, nagkaguliyang mga dire. Oh, legit. What's up? Ano man yung mga pahitabo dire? What's up? Wa di mo kalibutan di ay. Awagay may Dahil nangita ni oy hey hey. Dahil tao na sige paso-paso dire. Oh. Hi, Maron! Nangita ni Sir Jack. Yo. Timan ina ninyo. Ayaw mo kumpiyansa. Unya sa ibuhato naman ni Chick. Ibaw, ba kung balibo, pag istorya lang ni mo daan. Kung tanawa ko, nandun Ato ito. buhato na ni. Pangandam lang mo daan. Ang ganda mga putha mo patimbang ka. Para mo balik to ba? Tatay, puspos ba? Puspos di. Oya ikaw, nagay kasulti. Ako kasulti mo ah. Oy, magtawa ka mami. Hoy, kamo ba? Minarak Oy! ko. Duda-duda mo, basig taga po sa office daw, taga Pigiti. Oh, Oy, paminaw. Bantay Ano tao. to kurinte? Paminaw kay Oh, wa man ka. paminaw, me. Kay wa man ka wa man ka pagdialog wa man ka diha. Oh. Ba, sige. Paminaw ha? Ah! Ay mo kumpiyansa sa tawhana. Ano ba? Kay katong tawhana ay sige pangita ni Jack. Mao to'y nakaengkwentro ni Jack. Wala! Hinip! Ha? Kuya, Ora nangandam ko. Kini ako armas. Dunay pagkapin tubig. Nya, karon. Hoy, pero lain pa yung ato ninyo ba? Jigo, hoy, sir. Kamo diha, hoy. Kaya nga ni maguli sa'yo, eh. Di sa kata. Sugin mo diha, oy. Paminaw ra gud mo. Ang ako ani ba, hoy, Miss E. Oh. Pidot. Dili sa kagamo sa ensayo og padalos-dalos. Uy, kay wa man ta kay ba sa iyang tuyo og tumong. Hoy, paminaw. Objection, Your Honor. Ayaw pagkumpiyansa atong tawhana. Don, kumpiyansa! Kay sa naong palang daan, dili ka kumpiyansahan. Ang uno sa ako nakita, ang iyang panagway, dili, maski iro, di gyud mo salig. Bisag itsahag mo ko, di Sultian gyud na mo mo salig daan ay. siguro. Ako di ko kumpensa tanawa oh. Laging handa jud ko. Asa ka mangita ni armas ako. Nay pagkapin tubig. Oh. Oya mo na karon paminaw mo ha. Pangita mo og kadukdok baron. O pangita mo og mga hinikiban, hinagiban. Oh. Tema ba, tema. Dili na ko mistil, og ako, di na ko mistil mangita pag hinagibang. Chika-chikaran ko nang Naana ni Belipro! Usnagan ko nang naong Mangita ka, anak na. Oya unsa man to ako? Sikat-sikaran nimo kun ato da pistola. Bubo yan nimo oh. Ha? Ano Sakto na ni magdakop ka. Kana, pwede na, pwede na na. Pwede na ni. Oh, okay. Wa man ko kay baw, good. Black belter di ka. Di ka na ko pak. Ha? La! Pak, kana na batok. Ha? Buaking mo atong tawanan lagi. Lagi ka kumpiyansahan lagi nauma lagi di ka kumpiyansahan. Uy, pangita na mo puna Kausay mo Ay, di, nakapatikot sa Ay, kus mo, naong ato niya, no? Pagandam na- Narbay naong ato niya, hoy, Miss E. Mura gyud ang sa hagdan. Di ata mo no. Katotohanan. Kamaora ba gito? Kita ka to magtambling ato. Na. May kay to. Ay, hala, mao siguro to katong nakita na mo nga naglantugi sila kato kita nga nagkuyog ba? Mao to griti sa imong tataw. Na, wala pa Kung papa, Sakto to, yung gingon. Dito kay kung papa to. Kay kauban to niya sa prisuhan. Na. Oy, Kauban to Nagabot sila pagdaig Scorpio. Di ba day, grabe sa ninyo. Uy, ikaw sa Jack, Di ba day, grabe sa puspusan yun. Di ba pwede istoryahon? Oh, sakto lang yun, sakto lang Di yun. lagi, di lagi. Maestro. Oy, Di sad, Uy. Kuya Jig. Di ay sad, kumpiyansa gyud ato. Ginoo ko, ani, uy. di sad mo kay ma. Simple kay to, magananar to eh. Magananar to. Sigurado Kini ko, ka? inani mo ko ni. Inani ba? Inani mo ko ni. Ha? Inani mo ko siya. Uy, Buwan na, buwan kang baldi. Wala effort. Uy, wala effort. Ngita yung sa data yung dapat ani. Oh. Wala guys. Mangita ta sa data niya, bububulit dito. Okay. Kabuhalit ka. Oh, saan ni ron? Wala, si Miss E, nawagtang. Oh, Miss E. Wa Wa, wa mabasa. Dire na ko, Miss E. Anda ito dana. Oh, anda ta. Dili tayo magtikit-tikit. Oh. Oy, ako kata ko, atak ko, atak ko. Sige, diha ka. Uy. Lagi mo luyo di ay. Di, yun ani ni siya. Oh. Makighimama sa tatong tawana, uy. Di ta mo diretso nga atong itong tabangan sa siya. Ato sa ihosahon na iya pangunahon na. Asa na mo ako na malang usa diri. Eh, malago diri, malago. Ari na dire. Duha. Basta mo ako niya to ba? Duha man. Oh. Oh, ano di? Ano mo diri magtapo ka di diri. May siya man itarong ba? Lagi. Uy, Ginoo ko ani ako ra nabalaka gid ko ani niya ay. Magaduha mata. Gaduha ta dalaw ka. Oh, ikaw ba bago may kagabutan na priso may kapanuhata ka. Uy. Oh, dala kita ko. Nana kaya ko. Kita ko nimo eh. Uto may gihatag nimo nako. Kato ba? Kato ba? Ana, Kato ba? Kita sa. Uy, nga naman ni. Bakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Bakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sahol nila. Paminaw ka nimo. Sa may paminaw nimo. Naakati kwarto si Jigo nga kahibaw ra ba katong Jigo nga wa to'y nahot? Ay lagi siguruhan lagi ang tao. Kadto na ato'y kwarta. Ha? Ang imo lang hunaw-naon. Siya libuwag na ito sa ato pagpuyo nga ito sa balay. Unya, ang kadto na yung amo. Ha? Kwartahan man to. Unya, ang usasad, awa naging-atbang nako. Naging-atbang nako pagkakapitan. Nya siya way kwarta. Ang pangutana og magpahuwam ba to nimo si Jigo? Ay mao gani ang ako bot pasabot. Ikay adto ni Jigo magpahuwam lagi to. Kaysa ako may muhuwam, di moklol yun to. Nyara kay niring akong call, nyara. Ay diring. Niring akong cellphone. Uy, ang anak na to nawag. Una lang ato ko, una nga to, sunod ako. Una ra ha. Basta ikay adto. Una dito pag una. Ay oh lagi. Ilunak, oh. Oh, unsa man nak? Oh, lagi. Oh. Pauna una nga to ha, ay na una dito ang una nga to kam sunod ra ko. Anak. Oh, unya unsa man? Ah, sige, pasok pa na ako imong papa. Sige. Nanami ng data. Oh, Paminaw, paminaw. Paminaw, paminaw. Sige ka. Paminaw ba? Na mo dagan na ka. Paminaw. Istorya sila. Sukol. Nana mo mo'y mga gikoptan. Oh, ay, mga Mao na armas. ni ha. Mao na ni. Yahay tag panago. Oh. Inig abot gani din niya atong pakalitan. Habang kita. Price. Inig abot yun. Ay, atong ambusan, Inig abot, ambusan. ambusan na to. Oh, sige. So, Sa mga klase ng pakalitan. Hamag, kalita, hamag ba? Sujud, ito ta mahamag ito. Surprise ba? Surprise! Rack na yun. Sige. Para di nakalihok ba? Haron di kalihok. Oh, siya. Haron di nakapurma kasabot mo. Yes! Yes! Okay! Usa man tingog. Ay, mantos mo siya. Ay, ikaw sad god. Oh. Ikaw ba? Oh, ngano ba? Unsa man na? Ano nabasa man ka? Sa idea ni mo ikaw. Ako doon nabasa jud ko, basa na siguro ko rin nila. Ang idea niyo ba? Idea niyo ba? Ang idea ko na ko. Ayaw pakaliti, makurutan man na. Oh, mao. Pasigatan na, pasigatan na. Oh, na. Oh, Pakuratan na lang para makita mo. Ana. Oh. Ya, dito ni hamag. Oh, hamag. Dili kay. Kay pakuratan. Mudagan mo na. Oh, makabantay man makuratan, di ba? Ay, ana, to, ana. Haman, ay pa ato ba haman des Miss E. Ay, Miss Ide. Miss E dire. Ni uli pa, ni uli. Ay, so diri bisi, so diri bisi. Hadlok daw, mabasa. Walay, ni uli, So ni diri, palit so pa diri. Ay, kuha to yang Artista hinigiban. ka, so diri. Di ko to Si hinigiban. Miss E, ni palit pa Ay, tara, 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 bisi. Oh. So diri bisi. Oy, Miss E! Ali sa kadali sa makadina. Amay mo hiligiban. No, tanawa. May nangyari ni giban niya. Miss ang lakaw. Amaw ni siya Nakaibang na ka sa istorya? Oh, kaibang na Nakakay gikuptan wa. Uy, Kami nami Iya ko na yam-yaman, yam-yaman riya. Yan si yam-yaman. Naan nami gikuptan. Na. Iya tintalon ba naan. Ha, basta ikapon ha. Di na to pagkuyawan kay Sipla to, sipla. Pasiplat ang ano. Di, lagi sa kanya. Sandata ni buto. Bawa sa utot. Wa pa rin nabot, napabot pa mo. Ikapot ra. Kami na wa Dili, isang kulang na tamo. Kung sa kay epektibo akong giandam nga Ako na, hinagiban. makuratan yun na, makuratan. Ligas ang nga. Init. Uway sa tabi eh, init ta eh. Ma! Mami! Hi! Nara lagi ka, ikaw na lagi usa. Asa di si Papa ni ay? Si Si Papa ninyo? Oo. Hi. Gipapauna pa na ako nga to ay piyo ni mo Jigo, gipapauna na ako dito. Mga ladies, Oh. lagi mo. Oh. Kay hoy kanang naa man ta diri gapuyo man ta diri no kay ganina ako gapahuway ba init kas tanan. Oo. Kanang mga gwapa man kay inyo mga beauty, mga Magwapa ka sila na. kaayo. May sa one part, wala, jud mi. No? Pwede kanang Mamis sample. kumingking nga na nila, mami. Hoy, sample ba? Sample kanta. Pakantabi siya una. Siya. Kanang Siya. bakit nga ba mahal kita? Ah, idol na. Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo. Anagi, ikaw. Ikaw, ikaw, ikaw. Bakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Bakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Bakit nga ba mahal kita atong isugdan? Sige, go! Nakita ba? Kaya sa mag-google sa kuha. Wakoy lyrics. Wakoy lyrics. Sige, Paula! Nag-google ako! Sige. Kuan lang, English. Ah, English Sige, na. sige. Kanang din ni English. Magdali kay muta diri oy. Okay. Kailan mong Olivia Rodrigo kanayang Ay kanang ingon nga kana Olivia kanang ingon dawata na Olivia. Ay, English man! Sad na, Ah, English di. Usa na imong English day Ang singer na, mami. Ah, Ang singer. Yes, sige, ikaw, Drive, drive. okay, kanta na. Gamay lang. You betrayed me, 'cause I know that you'll never feel sorry for the way I hurt. Yeah, you talked to her when we were together, loved you at your worst, but that didn't matter. It took you 2 weeks to go off and date her. Guess you didn't cheat, but you're still a traitor. Wow! Ay! Sige, napay next. Ikaw, Ash. Sunod. Ah, ikaw. Ikaw. Ash. Kaduha. Dili. Ayaw, ayaw, ayaw. Lain, lain. Sunod. Ay, sunod. Sunod, sunod. Una siya. Dili, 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 sunod man. Ang sunod, sunod na. Sunod, ano? Oh. Ay, no. Ay, kala siya. Dili, ikaw lang. Oy, ay, pagsumpa kay ako inyong mama. Ya. Sige. Mahina. Sige na, kanta kayo. Tunado man ato. Wa man niingo nga panindutay sa tingog. Day, basta artista, day, naa jud na tanan, day. Naa jud na. Way pili-pili, walay atras-atras. Silong, Oh, silong. ha. Sige, go. Go, go. Kanta. Di, bakit nga ba mahal kita? Bisag unsa lang kung unsa yung paborito. Okay. Ay, kanang ganahan nimo. Kato na ko niya, kanang TikTok niya. Ah, TikTok lang. TikTok, sayaw na lang. TikTok. Ay, dili, oy. Ayaw, sayaw. Ay, unfair kay sayaw. Unfair, Kay oh. kanta ba yata? Hindi na nag-google ako sa kanta. Okay. Day, Ash, why tutuon, Ash, kay maglinya. Hala, Ash. Dili. Ikaw pa man, oy. Dili, dili. Kanta na, kanta na, Ash. Di, kanta. Usama na, oy, mosulong ng artista. Tutuon man. Ay. Dili man god ang naglingkod nung kay panahon sa mana. Unsa may siya? Naglingkod na panahon. Sige. Ah, sige, sige. Sige, sige. Okay. Sige, sige. Bisag unsa lang. Oy, di na pwede. Di na pwede. Di na pwede. Di na pwede. Kanta. Sayo na lang kami. Ay, mong ina. Ang nagkuha nimo kay naghalhal. Timoy no. Ha? Ang nagkuha nimo. Why? Naghalhal timoy. Ay, panamay. Dili. Ay na lang, ate ka. Di. Ay na lang. Ma. Oy, ikaw na lang ko. Ma, dili. Nindot ka Quiet sa class. Quiet. Kung masultag artista, naana tanan. Di ba? Tay. Ay. Ikanta, kanta, kanta. Ikaw, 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 kanta. Dili, dili. Kanta, sige, sige. Kaya kaya Nicole, kaya ako sunod. Kaya magugol ako kung kanta. Ano siya? Oh, ge, ge. Kana na lang kanang para sa imong mahal, ha? Meaningful kini. Para lagi sa imong mahal. Move lagi diri. About siya ng tanan. Ah, this song dedicated to my mahal. Ha? Ha? Kabaw tanan. Mao ni, kabaw siya tanan ani aray. Ana na siya. Twinkle, twinkle, little star. Unsa man tao na day? Baka duka man day, ang mananaw ana day no, mupaong los TV day kung makakita Wala na kay kanta anak, sige na ikaw na Wala na mo kanta. Baby, ang anak, baby, ang Ayaw sa anak. magugol sa ko ha. Ayaw sa nak, nak, ikay pinakahuli na kay nindot pa kag Ay, oh, day no. Kay sa nak, sige, sige, sa nak. Sige, sige. Nawa magsiglan. Let's say. Sino kung kantahon ha? Ah, maghula pa kasi Oh, mo kanta. magudala pa ka. Eh, Ay, hula-hula. Pare man eh. Ay, kato na lang. Kuha na lang no. Nagdali ay, nagdalakas referee na. Di, ako na lang kada. Uy, sige na. Sophia. Bakit nga ba mahal kita? Ah, ano to? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal. Wait, wait. Bakit Ay, sana balik ako ti. Sunod, ikaw, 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 ikaw. Ikaw, ikaw. Unya sa. Lawi nangita pag siya Ano, nangita sa lyrics, eh, para pangibuhan. Ge. Ay, sabi kita man mo kanta to. Asa? Ay, amo na lang sayawon. Okay. Ah, sige, sayaw mo. Asa Sige, ka to? sayaw. Sige, sayaw. Sayaw sa? Ali, ali, sayaw. Ay, sayaw, sayaw. Ayan, sayo sila. Ah, Sayaw, uy! Sayaw, Ay, sayaw. artista, mamili! Ano, doy? Sayaw, Okay, ready? Ready? One, two, three, go! Usa man? Eh, ikaw kanta! Okay. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Nagmamahal! Ah! Dala ka na kay da! Nako ta. Sige. Makasama na ako. Makita mo ka. Ay, ano na ko di ba? Tuwa ko. Ate ko diri. Pwede. Ay ko tago dire. Tuwa na ko ha. Tago mo na, Dut. Uy, balik dyan. Ay, bugot to sa. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ay na mo saba uy. Hindi tago ni Lusig. Tago na ko lang. Uy, na nagluwalo niya. Asa naman ni? Uy, Leon, asa naman ni Leon? Asa? Basta basta. Isod. Ano may bago ka? Las dumadi. Baldi. Uy, yung mo gibasa ipon. Sige, sige. Ay nga di. Hoy! Asa isa hibo. Bukan pa ang atong kikulata. Ang lawas man eh. Hala sige. Ko na ay. Launsan mo taon. Di lang tiyo eh. Dali ka, pabarugan ninyo. Pabarugan, pabarugan. Uy, kaya unsa man ninyo? Uy, Pabarugan eh. Ano man ninyo? Uy, nagkadugo naman ninyo. Uy, asa na? Uy, kinsa ba? Kinsa man ninyo? Kinsa man ninyo? Nagsugo! Ay! Asa! Asa! Okay ra ka, Tio? Asa! O lagi. Uy, nagsugo na kayo! Uy, asa! Sugo na, dali Asa! Nagsugo! Okay ra ka, Tio? Ay, may tama. Kadugo na ko lang. Asa, asa. Dire, dire, dire. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho basin in town og mo asinso, apan bisag unsaon igo ra gyung makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag di sa uban, matag adlaw na ning kamot kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon, mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wa ko'y kangho, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.